Asa ka? Atos ako dire oh. Uban ko sila ha. Ay, ayaw. Oy, ay kuman-uban. Naunsa na may taon ka, oy. Jogging naman ka. Di na ka pwede, tigulang na ka. Para mo siksik ko. Oy, balik. Ako man ni ba nagapadulong oh? Ano ang ko gisundo nimo? Asa ni kagikan? Nagatod ko pasahero. Asa ba ka nagatod? Diyas babaw duha ka buok. Kay tag 150 ang uno, 300 ang duha. Kay may na lang makapalit tag ko anak ni. Kuan sa pa ni Malay. Ganina ako gahulat dito, wala ko nimo gisundo. Nya nga nung naabot ang buka diri. Na ako diri kay nagpahangin po ko. Mao na ni. Ano mo kay diri kay daghang tao ba mag-jogging mahapon. Kay nakakarga og pasahero, nagawas ang mo sa trabaho. Gani ako ni gawas, gahulat ko nimo dugay kay ka. Ay sus. Op. Asa kagikan? Gato dito sunahan. Perten ako nimong pangita dito sa imong gitrabuhan. Alas 3 pa daw ka nag-out dito. Naalagi ko gilakaw dito. Ah, paduol diri ka mag-istorya ta. Ano naman ko di god? Paduol. Paduol diri ka mag-istorya ta. Asa di kagikan di ay? Na ako giadto lagi dito kauban ako, balay sa akong kauban. Balay sa imong kauban, walay balay diya. Naa dito spina kaubos. Kung sama ka dito? Basta naalam ko gikuan. Ako gikuha. Nakay gikuha. Oh, Nga kalibunan man na diha. naay balay dito. Oh. Asang kalibunan? Oh, kalibunan oh. Nga Oh. balay diya sa ubos. Asay balay diya. Naa Oh. mo ganun taas kay kuan dito. Oh. Oh. Tanawa. O tanawa, nindot kay view. Ah, nindot lagi yung view pero kalibunan na diya. Nagunsa man ka dire. Kini balay diri oh. Oh. Oh, naapoy balay. Oh. Nagunsa ka dito. Na ako gikuha lagi. Ano man jud? Dili, nagduda ko nimo unsa jud imong gikuha Unsay dito. duda? Kay Sige lang dito ko sa kagduda imong ako. gitrabahuan. Alas 3 pa ko niadto dito. Wala na daw ka. Na ako gikuha lagi sa balay sa akong kauban. Unsa gikuha nimo? Basta na lagi. Ano si pangutana? Unsa gikuha nimo sa sulod ng bag? Na ako gikuha oh, naisulod aning bag. Ay nasigit pangutana gud. Unsa mo ka? Ikaw dapat kong mangutana kay asawa te ka. Unya karon mag-inana ka. Ay sige saba lagi kay isultian at ikaw niya. Ah, sultian bitaw, bantay bitaw ka. Lagi. Bantay bitaw ka. Ako gikuha dito. Ay Duda na jud ko nimo ba? pangutana diha. Ah, Sige makapangutana oy. unsa ni sulod sa imong bag? Naot. Nangumbira ako dito kay galitson sila pa kalamiya. Asa daw mi? Oh, tarawa. Na, kita mo to oh. Napay balunan. Oh, Asa gipadadaan pa ko. anay na unsa man ka. Wala man ka mag-istorya din ako nga hindi na Sa kudayon ka. Alangan kay nagduda man ko nimo kay babae ko gagawin na unsa ka diha. Birthday sa iyang anak. Ingon unta kag. Imbita ko. Ingon unta kag birthday pero duda mo kalibunan magin diha dapita. Oh, Naalagay dalan des unahan. duda kalibunan o matay birthday tinuod. Oh, birthday. Unta na kay mauli na ta kay mga una ta kay atong anak ito ulit sudan. Ganira ko gahulat nimo. Sige na.